Maayong hapon. Ang akong focus karon, ang giingon ni Kristo diri sa ebanghelyo karon. Everyone who commits sin is a slave of sin. Slave. Na basin mo depensa noon ta diha. Pareha sa mga Hudiyo diri sa ebanghelyo. "Mga anak mi ni Abraham, wala mi sukad maulipon kang bisan kinsa." No. Actually, dili na gani unta nako ni i-explain pa because I am sure kabalo ta ani, na sinati nato ni or naobserbahan nato ni sa uban. Kabantay ba mo nga basta gani maulipon ta sa sala, mawala tanan natong gieskwilahan? Mura tag iro nga gahalhal, gutom nga gasunod-sunod sa pagkaon. Just imagine that. Example, professional, bright, pero naulipon sa kwarta, mao tong nangurakot ug nanikas. Mura na hinuon sag iro nga gutom, looking for more money. Ikaduha, professional, registered, licensed, bright, pero naulipon sa pagpanghilabot sa kinabuhi sa uban, mao tong nakapanglibak, kusog mang chismis, ug maghimo-himog storya. Asa naman ang ka-bright? Mga igsuon, ayaw kumpiyansa. Kay once makontrol ug maulipon ta sa sala, mawala gyud na tanan natong ka-bright. So please, let us pray. Pray hard and let us do something unsaon nga dili ta madala sa sala aron dili ta maulipon ug maghalhal. Okay?